Ang pulong sa Dios sumala sa buhat 1:11 nga nakaingon. Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mobalik raon niya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Amen. Ang balaan kasulatan gitugas sa katawhan aron mahibalo sa sugol sa Ginoo. Sa hapit na siya mo kayag sa langit ng kinun-an isugo niya panglakaw kamo isang niyang tulong ko karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mobalik siya dinhi sa kalibutan umaon ug lalinos ang nagtuman busa tumanunta ang tanang sugon niya samtang may panahon pa ato na isangya ang kaluwasan ka sa hapit na hukli ang kalibutan magmadasigon kita aron di paninglan sa dugo sa katawhan karon ato asya dito sa kalangitan naganda og puloy-an sa tanan nga balaan ug mobalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinos ang nagtuman bisan tamayon ta og biay-biayon sa tanan nga katawhan ang pahiyong sa Diyos atong palabihon daghan kalisdanan atong masugatan apan siya nagauban hangtod sa katapusan sa kapanahunan karon ato asya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mobalik siya dinhi sa kalibutan
Harap kita mo.